Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon, pagkaalaot ninyo mga magtutudlo sa balaod, o kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon. Gibabagan ninyo ang mga tao sa pagsulod sa gingarian sa langit, apan kamo mismo dili mo sulod, o dili mo pasulod sa mga tao nga gustong mosulod. Pagkaalaot ninyo mga magtutudlo sa balaod, o kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, mupano kamo sa kadagatan o mga kayutaan aron pagkabig og tawo og sa nakabig na ni siya gihimo ninyo siya nga labi pang angay nga maimpyerno kay kaninyo. Pagkaalaot ninyo mga giyang nga buta, nagtudlo kamo nga kun ang usa ka tawo manumpa sa templo, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kung manumpa siya tungod sa bulawan nga ana sa templo, obligado siya pagtuman sa iyang panaad. Mga buta o mga buang-buang, hain may labing importante, ang bulawan ba o ang templo nga maoy nakapabalaan sa bulawan? Nagtudlo usab kamo nga kung may manumpa at tubangan sa altar, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kung manumpa siya tubangan sa gasa nga anaa sa altar, kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Pagkabuta gayud ninyo, hain may labing importante, ang gasa ba o ang altar nga maoy nakapabalaan sa gasa? Busa kon may manumpa at tubangan sa altar, nanumpa siya nini o sa tanang gasa nga anaa sa altar. Kung may manumpa sa templo, nanumpa siya nini o sa Dios nga nagpuyo didto. O kung may manumpa sa langit, nanumpa siya sa trono sa Dios o kaniya nga naglingkod nini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Akong makaluwas nga Ginoo, imong dakong tinguha nga ang tanang nangulo, ilabi na ang mga nangulo sa espiritual nga kinabuhi, mamahimong gamhanan nga mga instrumento sa imong balaan o makaluwas nga pulong, pinaagi sa pagpadayag sa tanang kamatuoran o putling gugma. Luwasa o panalipdi ako sa tanang tawhanon nga kahuyang o kapakyasan, aron ang imong pulong mamahimong buhi dinhi kanako. O nga akong masangyaw kini sa uban, pinaagi sa pagpadayag sa daghang mga hiyas nga imong gustong ipaambit sa tanan. Ginoo, nagasalig ako kanimo. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo o pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share og follow aron makaabot pud kini sa uban. Og nga bendisyonan ka og ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.